karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Pasudlas imong kasing-kasing pagbalik si Claire. O papasa ko. Ken paminaw. Kinahanglan buhaton mo ang lisod aron makasurvive ka sa kinabuhing minyo. I-focus mo na una sa imong anak. Kinahanglan excited ka nga makakita niya. Ken, please. Please. Alang sa kalinaw natong tanan. Mahala ang imong anak. Sama sa pagmahal sa imong ginikanan nimo. Bisan para na lang sa imong anak. Mupauli ka ni Claire. Okay. Ibaw ka. Swerte paghihapon si Claire. Kaya gamahalan kayo ang imong tingog para na ako. Ayasa. Salamat, Kent. Para sa akong anak. Bye. Kaya na ni mo, Kent. Lord, please. Himo akong likod. Ay, palayo na ko si Kent. Please, Lord. Tabangi si Kent na malimtan ko. Hoy! Hala, Dungkin. May pauli na di ay ka. Kadagang gilang buak. Na, kana lagi mo nakita, sir. Salamat nga may pauli na gyud ka. Kay makapahuway na sa panghipos ini mga buak. Ang uban gipanghipos na nako. Sorry na. Wa kay sa dong uy. Aw unsa man ka ng kape? Gusto ka? Kutawa. Kent! Kent, di uli na ka. Hala, uy. Kent, salamat ka ni pauli na ka. Promise, di na ko manghagis. O di na ko mangaway. Pangandam. Kaya malarga ta. Ha? Mahinayon ang atong honeymoon? Kung sa imong gusto, may akong buhaton. Yes. Thank you, Kent. Thank you. I love you. Kalami isa otan tinunoan ni Lola Sam, uy. Ganun na wag man ka ni Kent. Wa man. Ayaw na ng pagpamakak ayisa. Nabati ko ang inyong pang nagsulti gabi isa imong kwarto. Naluoy lang ko ni Mama. O nga nang imo mang inahan may imong gikaluyan. Sulti sa tinuod. Na problema siya nga nagsigig panghagis si Ma'am Claire. Laliman ka? Ayaw na lang ka kuret, mahal good. Kung ipauli ni mo, daghan ang butang ni mo ang nangabuak. Kung sa inyong gipanagsultihan ni Kent. Nakabati man ka. Wa ako maklaro ang inyong panagsulti. Pero nakasiguro ko na si Kent tong imong gikasulti tungod sa tunos imong sultihan. Ako na sige papauli. Pero dili madaot ang gisabak ni Claire. O mituman ba siya? Ambot lang ka. Tawag ang imong inahan. Pamustaha siya. Kung wala ba siya maglabay og mga buak. Ni ana dong. Ni ana ang imuhang kape, Dungkin. Huy, tiguang na gyud eko. Kapoy namang isa ka din his rooftop. Ibutan na diya skilid ang asal. Okay. Dinhi day ka matog sa rooftop, Dungkin? Hayahay din eh. Kita ang buwan. Aw, tuhod sab. Uy, hala, nanawag man eh. Kinsang nawag. Isa. Ako nang tubagon dong ha. Tubaga diya sa akong duol lang. Ah? Gusto kong kabati sa inyong panagsultihan ni Ayesa.
ug i-on ang speaker. Ha? Sige na nang, tubagan si Ayesa. Hello? Ayesa? Ma, kumusta naman mo diha? Ikaw, nagsige pa ba kagpanghipos sa mga buak diha? Nahuman naman ko kagabi eh. Limpyo na ang bahay, day. Maayo kay wa namang hagis si Ma'am Claire. Wa naman kay miuli naman si Dong Kent. Oh, maayo di ay kimi pauli na si Ken. Pasalamat bitaw ko kay nasaba kay diri si Ma'am Claire. Oy, kon wa si Sir Kent. Maayo hinoon. Ma, ayo lang paglabig panglaba ha. Tabangan natin kayo nagbalik na mo diha. Ipalundre na lang ubang bulingon Ayesa. Kay dugay-dugay pa tayo mabalik sa bay. Unsa? Sige na. Sultihan na imong inahan. Klaro ha. Ma, ipalondry na lang ko ng ubang bulingon kay dugay-dugay pa di ko naming mamalik diha. Unya kisabay mo bayad. Oh, kung kisi tag-iyas mga sininang ay palondry mo, imo bayad. Na sige. Anya ikaw, kumusta naman ka diha? Ingna, nahapi kayo ka. Happy? Kayo ko, ma. Sigurado ka nga happy kay ka diha? Oo, lagi, ma. Happy ra ko. Wala kay trabaho diha. Wa. Mukhaon, matog, mulaag, maor ni trabaho na ako diri. Daghan magud sila katabang diri. Kasagaran kay mga tiguwang, pero si Lolo Sam gid akong paborito nila. Lolo Sam? Maayo noon kay dili ka katabang diha. Girlfriend ba ko ni Hans diri, ma? Dili man katabang. Oy! Ma? Ma, naunsa ka? Unsa ko kurang bikagay? Waday, oy! Ang ireng! Kalit nga miloksos! Lamisa! Sige, bay una. Gokdon una to na akong iring, day. Bay na! Nga nung sa kadungkit. Oy! Kuya Juan, blantanin mo. Nagpahimo sa jud maayo si kuya. Dungkit. In town. Kalma lang in town, diha. Uy! Anong girlfriend man ang iyang pagpaila kang Ayesa sa maong mga saob dito? Uy, ambot lang ko pod. Ang imong maguwang ra gyud ang mahibaw na kung ngano. Lain ang tingali siyang magunahon na nga magdahan siyang katabang nga batanon pa man siya. May lain siyang plano. Kiring Dongken. Kanang focus na lang sa imong anak, Dong. Kana na lang gyud ang imong angay himuon ron. Nangason, dili na ko kapugnan nga masuko nang. Ay, pugni lang gyud itaw na, Dong. Aron wa na'y gubot. May iring di ay nga nagsamok-samok ni Mama. Na si Kent nga namati niya. Ha? Uwa mo kayo nabating tingog ni Kent. Namati lang siya sa imong tingog. Kuyawa na ko di mag-imagination, Sir Hans, no? Mahal. Mora na ang itawag ni mo nako. Bisan kung mamauli na ta sa syudad. Mahal. Bisan sa atubangan ni Kent? Bisan kinsang atubangan. Mahal na ang isang pit nako. Sige na. Pagandam na. Kay manlakaw na ta. Asa naman sa kami ini? Pasti lang man nagsuon na, uy. Tugkat hindi ko madugay ni kubag-kubag, uy. Mga isog man kayo. Ay, anday Ayesa. Ako na namang hipos niya. Ang lakaw na sa veranda. Lola Sam, ganina na ka diha? Di palang dugay. May nabati ka ba sa mong gipanagsultihan ni Hans? Gamay. Hain mo na tong imong naabtan. Ay, saba day ha. Ay, nakabati bitaw ko sa tanan ninyong gipanagsultihan. Pero di lang ko magsaba. Lo, Ayaw tabalatan ako, inday. Maayo kong mutago og sekreto. Sukad pa sa una nga daghan ng mga hitabo, ining bayan nga ako ra gyud ang nahibaw.
Unsa man hitabo alo? Ay, bago pa gani kung di... bago pa kung niingon ba, hindi ko musulti. Hindi ko magsaba. Pero ayag ka malaka na Ay, dili mahibaw ang akong mga kauban nga. Katapang ka ni Dodong Hans. Nakabati gid ikalo. Ay, ulag pero di ko magsaba. Love, Kent, nga na dahil ni ang magadini sa rooftop na to. Di ko ganahan sa kabugnaw sa aircon. Ay, kanang kuan di ay. Muadto kog doktor, magpa-prenatal ko, ubani ko ha. Ubanan ko ni mo, dili. Maligo lang una ko. Landong kayo din is ilahom sa pritasan. Oh, naibayabas. Uy, hala. Kadagan sa bunga. Katkato na ako. Ayaw pagkat-kat diha. Magbong ka. Mahal? Palayo ang bayabasa. Palayo. Mahal. Unsa may naa ng bayabasa? Mahilis na ako na akong katkaton? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!